Ba, No, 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 Ilang tisay? Ay, bakal ka na. Ala. Tapos mama na, ala. Shh, ayaw lagi. Ay, Shh, ayaw. ayaw. Shh, ay, bakal ka. Ilang tina, ay doa ilang na. Luno ang tiki. Luno. Isog kayo. Magluno siya. Ano na siya eh. Basis magluno, oh. Mga paksi ang iyang. Panit? Gidaan ni Tisay. no, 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 no. Yan ang tanaw. Kasama po siya. Ayan, hilabti. Oo. Ayaw lagi. Hala. Shh. Bakan ka. Bakan lagi ka. Oh.